Tumang kainit sa panahon nakaapekto na sa presyo sa mga utanon ug lamas sa merkado sa carbon nga misaka tungod usab sa nihit nga supply sa ubang mga produkto sa umahan. Aniya ang report. Apektado na ang merkado sa carbon sa epekto sa init nga panahon sa pananom sa mga mag-uma. Sama na lang niining usa ka stall sa mga dahon nga utanon nga mipauminto sa ilang presyo. Ang repolyo, tag 35 pesos ang kilo gikan sa 25 pesos kaniadto. Pichay, 30 pesos gikan sa 20 pesos. Ang sibuyas dahonan, tag 180 pesos ang bugkos gikan sa 150 pesos kaniadto. Samtang mas dako ang pagsaka sa Baguio beans, gikan sa 20 pesos ang kilo, misaka ngadto sa 70 pesos ang kilo. Gikan sa lungsod sa Dagat, ang supply sa mga utanon diin matod sa mga negosyante nga apektado na ang pananom sa ilang mga supplier sa bukid tungod sa nasinating grabing kainit sa panahon. Uminto. Kaya ano man? Kay init man dito sa kuan. Okay. Sa bukid ba? Sa mua sa Dalaget. Samtang sa mga lamas, misaka usab gikan sa 50 pesos ang kilo sa luya, nahimo na kining 60 pesos ang kilo. Ang atsal gikan sa 100 pesos ang kilo, nahimo na kining 120 pesos ang kilo. Ang sibuyas Bombay inanay usab nga nibalik sa pagsaka gikan sa usa ka katos ka pesos ang kilo, niabot usab kining 150 pesos ang kilo. Ang ahos ni uminto gamay gikan sa 80 pesos ang kilo, nahimo na sab kining 90 pesos ang kilo. Di makaidaga ng stock sa mga bodega, sir. So sa una pila Sa pagbarato na niabot og 100 ang kilo. 100 ya. Ganun yung minto gamay. Kauban si Cad Frederilian, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.